Vegetable garden sa police station. Daghan kuno ang masurpresa ni ini. Apan posible ra gayud gihapon. Usa sa napasidunggan ning maong inisyatibo ang Police Station 6 sa Mandawi nga misaad mo padayon ning programa. Ano ang detalye sa report ni Nico Sereno? Napuno og mga containers ug mga kaang ang palibot niining building sa Kanduman Police. Naabtan namo ang pipila sa ilang mga sakop na busy sa pagbugwal sa yuta ug pag-atiman sa ilang mga tanom. Ang mga espasyo palibot sa police station gigamit aron mabutangan og garden ug matamnan. Apan kay limitado ang lot area, migamit lang sab sila og mga sudlanan sama sa karaang water container. Ang maong police station makaduha ka higayon nga naawardan sa programa nga sugbusog sa estasyonan nga gipasiugdahan sa Kapitolyo. First place sila sa district level sa 6th distrito ni atong Marso ug nausban sab nga first place gihapon sa distrito ni adto lang Nobyembre. Wala sila mag-expect nga ang mga station nga naadyo ingana ba. Abi nila nga police work lang yun. So kuan sila medyo na-amaze sila ba. Nga naagi di ay di sa kabisi sa schedule sa kapulisan nato naagi hapoy time nga maka-maintain ta garden. Pahalipay sa Kapitolyo sa maong kadaugan ang brand new pick-up patrol car nga gamit kuno kaayo sa ilang trabaho. May umaabot pa nga motorsiklo ug handheld radio nga prize sab nila sa pagdaog ni adtong Nobyembre. Bag-uhay ra hinuon sila nga naka-harvest sa ilang mga produkto ug nagsugod na sa pagpananom og bag-o. Ang mga seeds ug ubang kagamitan gi-provide sab kanila sa Agriculture Department. Kamo gipanggamit gyud diri sir sa contest man gud sa sugbusog isang i-encourage yun nga ang gamito namo isang organic fertilizer gyud tanan sir. Ang taga DE sir mo orient namo nya kami mo maghimo sir. Gawa sa pahalipay ang importante kuno ang kaayuhang nakuha sab sa pagpananom og utan, pagkaon niini ug bisan pagpaambit sa kasilinganan. Atong mga personnel makabenepisyo sa at least healthy ang ilang ginakaon. Second is kani pud atong mga pinirisusahay nga kanang wala na jud dalaw ba or panagsalang dalawon walay makaon. So ato pong tabangan even do ang atong mga silingan diri nga kuan sir dugol nga balay usahay mangayo sa ato diri nga kaning panglamas. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.